sa laing bahin mga kapaglaom, Mindanao Mission Academy, aduna na'y bagong prinsipal. Aniya ang balita. Gikalipay sa Mindanao Mission Academy ang pagkapili ni Sir John Blanza isip bagong prinsipal sa tulunghaan nga gidesisyonan sa lupon sa eskwelahan ni atong Pebrero 13, 2024. Si Sir John Blanza, usa ka mapasiguli nga school cashier sa MMA na nagserbisyo og 17 ka tuig ug nagdedikar sa iyang kahibalo sa nagkalain-laing departamento sa tulunghaan. Kipakita niya ang iyang labaw nga abilidad sa pagdumala ug gisiguro ang kahapsay sa pinansyal nga operasyon. Ang iyang gugma alang sa edukasyon ug ang iyang pagtuo sa akademya, nagpamahayag nga siya usa ka principal nga andam nga magdala og bag-ong pananaw ngadto sa iyang papel isip bag-ong leader sa tulunghaan tungod kay siya usa ka juris doctor ug ni graduate atong Hunyo 2023. Ang tibuok komunidad sa Mindanao Mission Academy nagahandom sa malampuson nga umalabot ng katuigan ug malipayong magapadayon sa pagserbisyo sa atong mga kabatanunan ilalom sa pagdumala sa ilang bagong pangulo sa eskwelahan nga si Sir John Blanza. Kini si Darrell Pipito alang sa MISPA Live News and Commentary.